Maayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi, ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis, gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion, Misamis Occidental, kini nausab si Father Jesse Langgam. Maghatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes, Nobyembre 2, 2023, ug karong adlaw mga igsuon. Naghandom kita sa tanang mga magtutuo nga nangamatay. All Souls Day karong adlaw mga igsuon, ug sulod sa atong mga misa, sa atong mga pagampo. Magampo ta og muhalad, no? Ngadto sa muhalad og mga pagampo. Ngadto sa tanan natong mga igsuon nga mga talang sa tanan natong mga igsuong nangamatay na, no? Nila nga miuna na kanato gikan dinhi kinabuhia. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon, atong putluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kon atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong atuan. Napan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Dihay sugilanon mahitungod sa usa ka doktor og usa pod ka pasyente nga na-admit niya. Iduaw niya iyang pasyente og giingnan, pasensya ko ayo, sir, no? 1 week na lang gyud ang itagal, no, sa imong kinabuhi. Mao nga pangandam na lang gyud alang sa imong kamatayon. Ang pasyente nakugang sad kaayog miingon, 1 week na lang, dok. Nang karon saon man ako pagbayad sa akong utang nimo ani, kung bayronon. Usa ka semana naman lang dai ko mabuhi. Saon man ako pagpangitag kwarta niini. Ya, kugang pud ang doktor og miingon, aw, ug wa pa kay ikabayad karon atong i-extend og usa ka bulan. Imbis nga 1 week ang imong tagal aron makabayad sad ka sa imong utang. Mga igsoon ko ni Kristo, ang adlaw sa mga patay o paghandom sa mga magtutuong nangamatay o kalag-kalag no, sa ato ang kining common kaayo nga lingwahe, nagpahinumdom kanato sa kamubo sa kinabuhi. Ug labi na gyud, kini usab magdasig kanato sa pagpangandam alang sa kamatayon. Dunay kalainan ang pagsabot o ang pananaw sa mga kalibutanong tawo o sa mga magtutuo ni Kristo, mga sumusunod ni Kristo, mga nagsalig kang Kristo, kalabot ni ining kamatayon. Alang sa mga tawong kalibutanon, mga igsuon, ang ilang hunahuna, nagtuo nga magdugay pa ta nining kinabuhia. Nasigon ta nila sa paghunahuna, parihaan pagtrabaho, pagsubrag tigom, daghana imong tigom, pagtukod og dagkong mga balay, pahimulos sa imong kabatan-on. Unya na pag binutan o pagdiniyos, kung tigulang na ka. Tagbawa imong kaugalingon sa mga butang kalibutanon, samtang baskog ka pa. Unya na serbisyo sa simbahan, kung mag-retire na. Adunay kalibutanong panghunahuna nga makasabot sa kahamubo sa kinabuhi. Pero, susama ra ang iyang prinsipyo sa naguna. Agnihon ka sa pag-ingon, sama ni ini. Pahimulos og lingaw-lingaw. Kay wala ra batay, kay dili ra bata magdugay aning kinabuhia. Okay, mo affirm siya, no? Nga mubo ra ang kinabuhi. Pero mao ra gyapon ang prinsipyo. Suroy, kaon o inom sa walay pagpugong. Kay dali ra gud mubo ra bang kinabuhi. Walay pahulay. Unya na pahulay kon patay na ka. Ang mga taong kalibutanon, mga igsuon, mahadlok mo tan-aw sa umaabot. They are very, very afraid
when it comes to the thought and the idea of what is to come. Dili sila ganahang mamalandong sa unsay mahitabo, inig ka tigulang na nila. Ug labaw sa tanan, labaw silang mahadlok magunahuna sa adlaw sa ilang kamatayon ug unsay mahitabo niana. O nang kasagaran, ang mga taong kalibutanon magpuyo nga mahadlokon, matigulang sad nga masulubon ug mamatay nga wala gyud intawoy andam og preparasyon. Sa laing bahin mga igsuon, while mauto ang hunahuna og mindset sa mga kalibutanong tao, ang mga magtutuo nga nagsalig ni Kristo nakasabot nga ang kinabuhi sa tao bisan kon hamubo gasa sa Dios. Mao ni nga matag adlaw, matag minuto, matag segundo, isipon na nila nga gasa sa Dios, gikan sa Dios. Ug tungod kay gasa man gikan sa Dios, ug tungod kay dili man siya mao'y dunay mao'y tag-iyan o nining maong kinabuhi kay gasa gikan sa Dios, gamiton nila kini sa maayo, sumala sa iyang kabubuton, sa Dios nung kabubuton. Dili nila kini abusaran, labaw sa tanan, dili sab nila usikan, bisan ang jutay kaayo nga segundo niini. Ang mga nagtuo ni Kristo mga igsuon, nakasabot nga ang Dios siyara mao'y magbuot asa og kanusa kutob ang atong kinabuhi niining kalibutana. Kahibalo sila nga ang kinabuhi sa tawo dinhi sa kalibutan hamubo ra gyud. Ang 60, 70 o 80 nga pangidaron dali ra gyud. Sa pinulungan pang kinaraan daw kagahapon lamang. Nakasabot sila nga mga nagtuo ug nagsalig sa Dios sa giingon sa balaang kasulatan. Ang tawo sama sa sagbot muturok inig kabuntag, mubuswak inig kaudto ug malawos inig kahapon. Ang kamubo sa kinabuhi mga igsoon malagmit makapabalakag yod sa atong hunahuna. Labi na gyud ni atong mga tawong kalibutanon. Apan alang ni adtong mga matuuhon ug masaligon kang Kristo, nagalaom sila kanunay kaniya. Ang mga sumusunod ni Kristo katong mga nagtuo niya, nakasabot sa iyang ipamulong diha sa ebanghelyo, ayaw ang mutuo kanako dili mamatay kundili makabaton sa kinabuhing dayon. Ug kining giingon sa ebanghelyo ni Jesus karong adlaw, sa balay sa akong amahan dunay daghang mga lawak. Muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo ug mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Gihimo ang tawo mga igsuon aron makig-uban sa Dios. Dili aron magpabilin dinhi niining kalibutana. Ang mga nagtuo ni Kristo kay nasayod man ni anang maong kamatuuran nga kita dili gayud mulahutay dinhi kay gitawag kita ni anang pakig-uban nga Dios nun, mangandam sila. Dili lang para dinhi ining kinabuhi magkinabuhi sila dili para ra karon kundili para sa gingharian nga giandam sa Dios alang kanila. Ang mga nagsalig og nagtuo ni Kristo mga igsuon maghatag og bilis sa matag gutlo sa sa ilang kinabuhi. Dili nila usikan ang mga adlaw sa pagpakig-away, sa pagdumot, sa pagpakigbungol sa mga igsuon og kaila, labi na gyud mga silingan. Dili nila usikan ang panahon og oras sa pagsugal, pagpalabig inom, pagbuhat og dautan. Hinuon tungod kay alang nila ang matag oras og gutlo, bililhon man, gamito nila kini sa mga butang nga makahuluganon sama sa pag-alagad sa usag-usa, sa pagtabang sa mga nakinahanglan, sa paghigugmaay, sa pagpinasayloay, sa pagsabot, o labaw sa tanan, sa pag-alagad sa Dios. Dihay sugilanon, sa kaadlaw niya na, miabot ang anghel sa kamatayon
sa tungang gabi aron kuhaon ang usa ka 50 anyos nga dato kayo. Tungod sa kalisang o kakurat ang adunahan midiskarte ngadto sa anghel sa kamatayon sa pag-ingon, ihatag nako nimo ang usa ka milyon, pero hatagi usa ka semana aron ipahiluna ang akong negosyo. Niingon sa dato. Apan ang anghel mitubag, panahon na nimo, wala na tay mahimo. Disumpay ang dato pag-ingon, ihatag nako ang katunga sa akong katigayunan. Hatagi lamang ako bisag usa ka adlaw ran. Usa ka adlaw lang aron makighiuli ako sa akong mga amigo. Labi na gyud sa akong mga igsuon nga nakaaway nako. Nagpakiluoy ang negosyante. Pero ang anghel mitubag, panahon na nimo, wala na tay mahimo. Nya mihirit pag yun siya pag-ingon, ihatag nako kanimo ang tanan kong bahandi. Hatagi lang kog usa ka minuto aron mangayog pasaylo sa Ginoo. Apan ang anghel mitubag, panahon na nimo, wala na tay mahimo. Let's go. Ang tinuod nga magtutuo ni Kristo mga igsuon, dili maghulat og ugma aron makig-uli sa iyang mga kaaway. Dili maghulat kung matigulang na aron magbinutan og magtinarong. Dili maghulat nga masakit o magdaot aron mabag-o ang batasan. Dili maghulat nga mo-retire sa serbisyo aron mo alagad sa Ginoo. Kung doon na sila'y gustong buhaton para sa Diyos o sa isig katawo, himuon nila kini karon, dili ugma puhon. Balikon ko mga igsuon, hamubo ra ang kinabuhi. Apan bisan hamubo ang kinabuhi, gasa kini sa Dios. Og ang tawag ni ining maong gasa, mao nga puy-an nato kini nga nakaangkla sa pangunahuna og paglantaw nga iya kini sa Dios ug ang iuli sa Dios. Unsaon? Maningkamot adlaw-adlaw nga muhatag og higayon sa pag-alagad niya ug sa atong isig katawo. Kay basin ugma, uwahi na ang tanan. Mga igsoon ko ni Kristo, din hinalang ko kutob, apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong timbaya, no? Sa tanan nga nagsunod karong adlaw niining atong programa. Daghan ug daghan gayud kaayo nga salamat ninyo. Usbon ko sama sa akong giingon na sa mga pamalandong no nga milabay, walay kanang sana kalambuan ug walay kalampusan kining mao nga programa ug dili sad mo mulipang kining mao nga istasyon, kining maong katuyuan kun wala ang inyong suporta. Unang-una, daghan kaayong salamat sa atong mga listeners, labi na gyud diha sa ato ang YouTube channel, no. Salamat kaayo kang Agaw Gary Vinia diha sa Manila, no. Kang Andres Acaso Jr., kang Juvie Badiang diha sa Cantilan, Surigao del Sur, kang Maricon Carion, kang Ma'am Norma Paog sa iyang pamilya diha sa Pangdalaga, kang Sir Imo Nelson Limpahan diha sa Tipan, no, sakop sa Uzamis, no. Salamat kaayo. Kang Alfredo Patriarca and family, kang Ilira Misty Fernandez and family diha Katadman Manabay, good morning, no. Kang Ma'am Nida Munoz and family diha sa Kinuman Norte, kang Ma'am Shirel Kanda diha sa Pulot, no, sakop sa Uzamis, kang Ma'am Luce Carmelo diha sa Malvar Mungtod, sakop sa lungsod sa Concepcion, no. Kang Ma'am Berta Torres, ang Pariundo Arivalo diha sa Calabayan, Uzamis City, no, good morning. Kang Ma'am Julie Orsabiano, salamat kay ninyo. Ug sa tanan nga nagtan-aw nato, nagsunod nato diha sa ato ang YouTube channel, daghan kaayong salamat ninyo. Daghan usab kaayong salamat sa mga nagsunod ug nagtan-aw nato diha sa ato ang Facebook profile o sa ato ang Facebook page sa DXDD. Daghan kaayong salamat kayod ninyo, no. Akong balikon, kung wala pa mo nga naningkamot sa mutabang, no, pag-share nining pamalandong, dili ni mulipang, no. Gawas sa grasya sa Dios ang inyong pagtabang nining maong katuyuan, bililhon kaayo, no. Mao nga daghan kaayong salamat ninyo kamo nga suki kaayo natong tigpaminaw niining atong pamalandong. Daghan kaayong salamat. Labi na gyud unang-una kong greetings kang Ma'am Elizel ug Julius Bungabong diha sa Pangdalaga, no, kang Kuya Antonio ug Ati Allen Go and family, salamat kaayo. Kang Ati Che Yap and family, kang Sir Ryan ug Ati Angging Oliveros and family, daghan kaayong salamat, no.
sa mga suki na itong tigpaminaw, suot na itong mga higala diha, no? Sa, labi na gyud sa pamilya ikaw, Estreliada, no? Labi na kang Kuya Rick o Ati Olga Estreliada and family, good morning, no? Sa pamilya Alumbro, no? Good morning. Sa pamilya Abing, Sumalpong, Duhay Lungsod, salamat kaayo. Sa pamilya Yap, sa pamilya Dominguez, pamilya Yamuta, daghang kayong salamat ninyo, no, sa inyong makanunayon nga pagsunod ining programa. Salamat usab nga naha kang Ma'am Gabriela Acailar, Ma'am Irene Palgan, kang Sir Joel Aclao, kang Marife Julien Ladion, kang Nanay Waning, kang Delma Gadela Bakod diha sa Clarin, no, kang Miguel Nunez, good morning, no, kang Ma'am Helen Acompañado, Ma'am Evelyn de Gracia, salamat kay kang Ma'am Janice Sinilong, good morning, no, salamat kay kang Ma'am Evelyn Parides, kang Ma'am Evelyn de Gracia, daghan kaayong salamat ninyo, no, sa inyong makanunayon nga pagsuporta nato diha nining atong programa. Salamat usab kang Sister Wella Batuon, kang Ati Joy Idol, no, good morning, salamat kay kang Ma'am Rochelle Lausa and family, no, kang Nolan, no, salamat kaayo diha sa Banyadero, no, kang Danilo Panyares Jr., salamat, kang Jeffrey Padilla, kang Ma'am Sherry Racines, no, ayong buntag, kang Ma'am Maya Aligrado and family, salamat kay kang J. Jose Cabaron diha sa Maningkol, Uzami City, no, salamat, kang Jeff Imong, no, good morning, no, salamat, kang Ma'am Lourdes Felipe, salamat kayo, kang Vencio Basubas, no, salamat kayo, sa pamilya ni Ma'am Rosemar Marmis, no, salamat kayo ninyo, no, sa inyong pagsunod kanato nining programa, kang Melody Sagan, kang Joshua Mata, kang Joyce Estenzo, kang Alin Lahay-Lahay Refill, good morning, kang Esther Masikampo, good morning, kang Merchel Kaytuna, kang Renante Epa, kang Elizabeth Estampa, kang Medeline Pigalan, kang Anan Barrientos, kang Jenny Lu Antonio, good morning, no, kang Ma'am Nitz Cabando, no, good morning, kang RB Bingoy, kang Nino Alinio, kang Jeneline Hakusalem, good morning, kang Mark Torres Tamayo, no, good morning, kang Marie, kang J. Jose Cabaron, kang Janaline Gisando, good morning, kang Angel Santa Rita, no, good morning nimo, no, to mga Knights of the Altar po ni sila, no. Salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw o pagsunod kanato din hiniining atong programa. Ako pod nga greetings sa tanan nga nagtan-aw nato diha silang tagsa-tagsa ka mga panimalay, mga suki kay natong tigpaminaw, no. Unang-una akong greetings diha kang Sir Alan ug Ma'am Cristo Bitania, kang Sir Dado ug Ma'am Benny Canunio, kang Tatay Bayan ug Tatay Rafael Astosi and family, kang Ate Angel Banjala and family, kang Paridaril ug Ate Rixen Astosi and family, good morning, no. Kang Nanay Helenovo and family, kang Dr. Lady ug Kuya Aldrin Perez and family, salamat sa ilang mga anak pod, no, nga kagmay pa mga bata pa pero maminaw na sila, no, sa atong pamalandong, kang Adriana, kang Paula ug kang Japoy, good morning, no. Kang Nanay Angie Isapero sa pamilya Kong, good morning. Kang Rodel ug Emma Alamilio and family, no, good morning, no. Kang Pari Andres ug Ati Linlin Baran, kang Pari Ramil Uringot and family, kang Pari Dudong Tumataw and family, kang Nanay Sario Takan, Nanay Lourdes, Nanay Gloria, no, good morning. Sa Takan ni Los Santos Medis Caruso family, good morning ninyo diha, no. Kang Kapitan Rainiel Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Ma'am Maris Hukson Gamboa and family, good morning. Kang Nanay Dora Liagas, no, nga kada adlaw gyud mo tune in dayon sa DXDD, good morning, no. Salamat kaayo. Kang board member Emmy Lahay-Lahay, no, sa Lahay-Lahay family, labi na gyud kang Ma'am Josie Lahay-Lahay, Ma'am Juday Lahay-Lahay, sa pamilya Lagat, no, kang Ma'am Cheryl Lagat, sa pamilya Hermoso, pamilya Auman, good morning ninyo, no, salamat kaayo. Kang Ma'am Marceline Primasio and family, kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family, salamat kaayo, no, sa inyong makanunayon nga pagsunod niining atong programa. Salamat usab nga kang Ma'am Emma Tubano, good morning diha sa singan aning Baryuhan, no. Good morning ninyo diha, no, sa inyong pamilya, no. Salamat usab kang Chris ug Bebet Fistilios, kang Ma'am kang Primitivo Elena Lausa and family, good morning, no. Kang Mami Hazel Bahian and family, good morning. Kang Kuya Richard Bation and family, sa pamilya
Laranho labi ni kang Arvin Laranho tong suod pud nga higala diha sa pulot kang Jameson Villano sa iyang pamilya. Good morning, no? Kang Nanay Rosie Maghano and family, kang Alfaro Cañete and family, good morning, no? Salamat kaayo. Sa pamilya ni Kuya Sanig at ni Marites Dominal, good morning. Kang Nanay Grace Ann Pang-an and family, kang Kuya Luloy gati Dayday Lumakad and family, good morning. Kang Tatay Boy Nanay Konusing, no? Good morning. Kang Jose Egay Jr. and family, good morning po, no? Kang Tito Nick ug Mami Ning Fasitaka and family, no? Sa tanan nga nagsunod naton ining programa, daghan kaayong salamat ninyo, no? Kamo nga makanunayong nagsuporta kanato dinhi ning atong istasyon. Mga igsoon ni na lang kukutob ayaw kalimot, ang pulong sa Dios ang ayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, isama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon, bisan kunting init dili gayud malaya, ug timpo sa tingbunga muhatag sa kanunay maayong bunga. Igsoon ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mag-amping ug mag-ampo kanunay igsoon.